Kinabuhi sa Santos. Pasalamat ta sa Ginoo, labaw sa tanan, pinagi sa panabang sa mahal nga Birhen. Mga santos o mga anghel sa langit. Kay nagabalik na kitag paambit sa kaayo ug gugma sa Ginoo. Karong adlaw, Mayo 19, 2026, gisaulog sa atong simbahang Katoliko ang kapistahan ni San Ivo sa Kermatin sa tuig 1253 hangtod sa 1303. Usa ka Francis nga pari og maghuhukom sa simbahan. Gila kini santusa nga manlalaban sa mga kabus. Siya ang patron sa mga abogado, maghuhukom og mga abandonadong mga kabataan. Siya natawo niadtong Oktubre 17, 1253 sa Kermatin, Brittany, Pransya. Nagtuon og teolohiya ug balaod sa simbahan, canon law, sa Universidad sa Paris. Nagtunusab siya sibil nga balaod sa Orleans, kugihan nga estudyante o relihiyoso. Nahimo siyang maghuhukom sa simbahan sa Rinis o Trigir. Nailhan siya nga dili mudawat og suborno. Ihusay niya ang mga panag-away gawa sa korte aron dili makagasto og dako ang mga tao. Itipinsaan niya sa korte ang mga balo na ilo o mga kabos nga walay bayad. Girinahan kining santusa isip pare niadtong tuig 1284. Nagtukod og ospital gamit ang iyang kaugalingong kwarta o yatiman ang mga masakiton. Namatay kining santusa sa edad nga 49. Niadtong Mayo karong Mayo 19, 1303. O gideklarar sa simbahan nga santos ni Papa Sais niadtong 1343. Ato ring pasalamat sa atong nga kaubang 4th degree sa Knights of Columbus, sa Venerable Chupilo Bastida Kamumot, sa Council Toto 95, sa ilahang nindot nga pagpaambit sama sa feeding dito sa San Roque Parish, ug uban pa nga magbarsyal ang atong mga kaigsuonang Knights of Columbus dito sa San Roque Parish Laray panahon sa selebrasyon sa Santos nga Misa. Ug ako pong pasalamat ni Brad Mahilom nga siya mo yato ang faithful navigator. Daghang salamat.